Yo, tambak ko may kanin guys. Oh, baharin karon. Oh, dagong-dagong sa ako no. Nabaw. Ha? Di na mo na. Sudan lo basa ng dalan ba? Ay ni ron ulan ganito. Muning kuan na mo dalan na mo paingon sa kuan. Paingon sa tubig. Para kay agian. Guys, muna siyang kuan hiranan guys. Oh, para kung marigiyas. Dira kayo dira makalaw sa ubos. Na. Siya. Hawit ang yun. Baka na marigiyas basta kay di magmo sa ubos. Ngani ni katada pana lagi Andrea dari semua. Oh. Dungoy gani, dungoy gani guys, sige gani, sige. Anak-anak dah. Sige pakai dungo pakai guys. Oh, naara guys. Mana siya guys? Yan si Dikas. Oh. Ara. Hangat gani guys, hangat. Oh, nah. Hangat. Bimbo ini hangat. Ini bang kamera boy hangat. Wah, awit yun. Video dan look. Nagkuhan ka niya. Ulan gamay. Gamay dako. Tangtang ba? Ay, hindi. Gani kinaibot. Ah. Ha, laos na tapa yung ubos guys. Mana diri dapat diri gamot hawiranan. Arang-arang ni kay gamot. Pabada nih dali ra kayo guys, kay pabada man siguro mga 15 minutes ug subida mga tunga sa oras. Kay subida kapoy mas subida kay kuan man nang tungas man. Bada nga pwede ra magpatigulo o magpadini. Oh, dito na. O sa wala pa naka-subscribe, please subscribe for my channel. Hey, sorry nanda para sanda takuti sampai di dada nga nakira tamu cemburu pengen apa pasangan baru. Oh, bikin natin ako ba? Kamu tahu ba, di lang magbahaw niya. Tingnan ka nagma. Para na kayo ligo. Oh, atis hindi.
Gusto kita makita kahit na malayo. Ikaw ay pupuntahan ko. Pupuntahan ko. Gusto kita makita kahit na malayo. Ikaw ay pupuntahan ko. Pupuntahan ko. Gusto kita makita kahit na malayo.